Plus. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Magkabuhay nga adlaw ani ano sa mga to ang programa nga puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Una natutukion ang mga gulay, prutas ug uban pang mga halamang gamot nga nagikan sa kinaiyahan nga adunay dalang benepisyong kaayuhan para sa atong kalawasan. Pahinumdum lang nga kini nga programa gimugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma og pagpangga kanato aron mahatagan kita kaalam og impormasyong kaayuhan para sa atuang panglawas. Sinubadan kini sa pagtuo ug pagsalig sa atuang labawng makagagahom. Hisgutan nato karon ang bahin sa roselle plant o hibiscus. Ang bulak niini dunay mapaklaw aslom nga lasa. Mamahimong makaon ang bulak sa roselle og himuong salad, tea, juices, jellies, jam o ginagamit usab nga spices para sa pagluto. Abunda kini sa antioxidant. Ginagamit ka pang tambal sa sakit sa ngipon, urinary tract infection, colds ug hangover. Din ang tubig nga gigamit sa paglaga sa dahon ug bulak sa roselle ang maoy gamiton. Ginapulpos usab ug gina-powder ang dahon niini, epektibong tambal sa sores, ulcers. Ug ang gipabukalang ugat o sa laxative mao nga pwedeng makabawa sa timbang sa usa ka tawo. Tambal usab kini sa high blood pressure ug makapaubos sa cholesterol. Ang roselle abunda usab sa mga major nutrients sama sa calcium ug lakip na iron, vitamin C, magnesium, carbohydrate. Makaalibyo usab sa common cold, constipation, pagpangluya, maayo alang sa himsog nga pagbuntis. Mamintina ang lig-on nga ngipon ug himsog nga gums ug sa sakit nga pyrexia. So kini mo'y atong sayron kung unsa kini nga kondisyon ang pyrexia. At tangi sa ato ang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, pertik kami miserable ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket kag naga-medyas pa ako kag nagatabon sa akon nga ulo tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko nga sobra wala ako gana nga magkaon bisan lugawan ako 3 lang gyud sara ang makaya ko sige lang ako higda magbangon ako nagalipong ako kag ining akon nga lawas ining akon nga kamot bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko Lord tagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon kag sa to nga time nagapamilin-bilin na ako sa akong mga anak na magsiling ang akong nga panganay mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang kumaglakat ako gabalang-balang ako tungod luya ang akong nga lawas sa wala kaon kag ang akong nga tiyan dupyak na gid ni kayo one time maghigda ako ikapon kong akong nga tiyan daw mahikapan ko na ang akong nga tinai tungod sa kanipis one time pagbugta ko sa aga God will make a way sa mga tawo nga nagapanawag sa iyang ngalan pag abrihan sang bana ko ang radyo namon nabatian nga akong nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay didto kog nabatian kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon kay may health tips dira sa radio nabatian ato si Dr. Bray Palangi amog ang inomon ko XL bisan hindi ko katusngaw ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainomon gitake ko 3 times a day 2 capsule nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas nakatulog na ako ginaawhag ko gamo may sakit man kamo o wala mag-take kamo EXL Makabuhay para ma-sustain ang aton nga lawas mabos ang aton nga immune system nagapasalamat ako tungod akon nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon ko ni gabitay ini puro subong o himsog ng akon nga lawas makaobra na ako makapanilig na ako makapanglaban na ako kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginayo niya paagi sa EXL Makabuhay madamog nga salamat sa EXL Makabuhay ginabalik ko sa Diyos ang tanan dungog himaya pagpasalamat sa XL Makabuhay mabuhay ang XL Makabuhay to God be all the glory Makabuhay
balik ug parayon kita sa atong programa nga hatod kanato sa EXL Makabuhay Dietary Capsule, 100% made from organic and all natural ingredients. FDA and halal approved, walay side effects. Well, dinhi na ta sa atong paghisgutan nga mao ang pyrexia. Kini mao ang medical term sa fever, kalintura. Din ang temperatura sa lawas sa tao mutaas kaysa average normal nga 37 degrees Celsius. Ang pyrexia usa sa most common symptoms sa daghanang medical conditions. Dunay daghang factor nga makaapekto sa normal body temperature sa usa ka tawo. Kini naglakip sa pagkatulog, pagkaon, pag-ehersisyo ug ang oras sa adlaw. Sumala sa gihimong pagtuon ang human body temperature ana-ana sa iyang peak panahon sa gabi around 6 p.m. ug moubos sayo sa buntag sa alas 3 sa kadlawon. Ang kalintura o pyrexia ni mailhan usab nga sa kining immune system nimo sa lawas na ningkamot sa pagbatok sa pipila ka klase sa infections. Sa mga adults, kung kalinturahon dili gyud komportable apan dili angay kabalakan unless ang temperatura moabot sa 39.4 degrees Celsius o taas pa ni ana. Aban sa mga bata, mamahimong indikasyon ang kalintura sa usa ka seryosong infection sa kidney, baga, bladder, tutunlan o dalunggan. Generally, ang kalintura mawala ra og iya human sa pila ka adlaw. Ang kalintura dun usay significant role pag-abot sa pagtabang sa lawas nga mubatok sa nagkalain-laing klase sa infections. Og ang pyrexia o kalintura nga maklasify subay sa kadugayon niini. Ang low-grade fever, kung ang temperatura ana sa range nga 37 degrees Celsius nga to sa 38 degrees Celsius. Ug ang kalintura nga moabot sa 40 degrees Celsius o taas pa mamahimong delikado na og nanginahanglan og hinanaling atensyong medikal sanglit mo resulta kini sa convulsions og delirium. Ilabi na sa mga babies, mga bata ug mga older adults. Ang kalintura masinati kung ang immune system sa lawas mo respond sa foreign invaders sama sa bacteria, toxins, fungi, viruses o bisan sa tambal. Simpleng resulta kini sa immune response sa foreign substances. Ang pyrexia o kalintura maalibyuhan pinaagi sa pag-inom sa tubig nga gigamit sa pagbabukal sa dahon ug bulak sa roselle plant. Gawas sa aton hisgutan, dili nato kalimtan kanunay ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus abunda kini sa makabuhay, asyetaban ni malunggay ug uban pa nga diin makahatag og kaayuhan, kahimsog ug kaabtik sa atuang panlawas. O para sa dugang mga kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. O syempre silingan, una kumubiya, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga Filipos, kapitulo 4 bersikulo 13. Ako makahimo sa tanang mga butang pinaagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. Dili kompleto ang atoang adlaw ug ang atoang kinabuhi kun wala ang Dios atoang kasing-kasing. Hangtod sa sunod na usab natong panag-uban, kini si Ate Ging, mayon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod paghisgot sa mga kaayuhan para sa tuang panglawas. Hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.